Kay ginabawal man ang paboto. Busag gibida sa mga Davaoenyo ang unique nga mga paandar aron lingaw nga sugaton og sugdan ang bagong tuig 2026 sa Davao City. Ang mga diskarte sa kalingawan sa mga Davaoenyo atong siron sa report ni Argil Relator. Kiay diri, kiay dito, duyog sa karaoke. Mapabata man o hamtong, todo gayud ang pagsayaw. Nang gawas ang mga gitagong talento ni ining Singson family sa Davao City nga ma-showcase gayud matud pa kung dunay mga panagtapok sa pamilya sama sa New Year. House party ang ilang tirada. Ingon ani nila kalingaw ang gisugat ang bagong tuig 2026. Okay kayo, sir. Lingaw kayo, me. Happy New Year! Luyo sa paglingaw-lingaw, mas mahinungdanon ang ilang gina-look forward sa 2026. Man, wala tayong kurap sa kalibutan. Ang mga kabataan, torotot ang gigamit sa pagsaba-saba. Kining grupo sa kalalakian, wala sabig sa payan ang ulan o nanggawa sa dalan, diin mihataw pa sa sayaw. Ang pipila, nagpasimulan sab aron nga paandaron ang ilang mga motorsiklo. Dunasay mga motorsiklong nagatuyok-tuyok o nagabusina. Dili sa palupig kining magbanay nga dakong speaker ang gikarga sa ilang sakyanan. Bisan sobra duha na kadekada nga gibawal ang paboto sa Davao City, gipamatud-an sa mga Davaoenyo nga mahimong lingaw gihapon ang pagsaulog sa bagong tuig sa mga alternatibong pamaagi sa pagsaba-saba ug kasadya. Kauban si Leo Arcajes o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.